ko si Renzo, nagpuyo sa siyudad sa Subo. Istorya ni sa akong lola. Unom katuig ang nilabay atol sa pandemya sa COVID-19. Nang hupong lagkalit ang akong lola. Ang iyang naong nikalit lag hubang while nang laba. Amo siyang gipangutana na unsa man kala. Ningon siyang among lola nga wara ko no, base naara siya nakaon nga kontra. Not sure kung atong higayon na nakahibaw na ako lola siya sakit, iya lang gitago, wala niya itong anamo. Pagkaugma, ni grabe na gyud ang paghupong sa among lola, maglisod na siya ginhawa. At first, di balibad gyud siya nga magpa-ospital. Pero nakadesider na lang gyud mi sa akong mga ginikanan. Kaya ipadana lang gyud ang among lola sa ospital. Nagtuo mi nga si lola base na infect og COVID. So amo siyang gida sa Perpetual Soccer Hospital. Ako'y nikuyog sa ambulansya, gipasulog ko og PPE, perti na ko nanguyngoy. Diya sa ambulansya pa lang. Kay nabalakad jud ko na COVID si lola, tiling mamatay ang akong apuhan sa COVID. Diyang nahatod na namo sa Perpetual Soccer Hospital, niuli ko kung gitawag ko sa akong partner. Nagpakuyog ko nga tumig Basilica Minore del Santo Niño. Nagampo jud ko dito maayo. Sige kong hilak og nihangyo ni Senyor Santo Niño nga unta dili COVID ang nakatakod sa akong lola. Kay wa gid ko'y laing maduulan. Tabangi in taon mi Senyor Santo Niño nga dili COVID ako lola. Pagkagabi ni chat ko sa akong mama kay siya na nagbantay sa akong lola unsay resulta sa swab test ni lola. Perting lipayan ako sa message sa akong mama nga Renzo, negative sa COVID-19 ang imong lola. Mao nang mas nihugot pag yun ako pagtuo ni Senyor Santo Niño. Bisa namatay akong lola because of lung cancer stage 4 1 month after her birthday, October 2, 2020. Pero di na kayo bugat ang among dughan. Kay nakauban namo og dugang mga adlaw ang among lola. Ya kay di man siya COVID, ang iyang haya wa giputos o wa idiretso paglubong. Na di gani makakita o di gani makapanamilit ang mga paryente. Daghang salamat, Senyor Santo Niño.